Kapitan ug iyang asawa sa Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte ang patay human gibanhigan. Samtang patay sabang kapitan sa Isulan, Sultan Kudarat sa laing insidente sa pagpamusil. Ani ang report. Patay ang barangay chairman sa Bulibod, Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte nga si Ismael Latif Mustafa ug asawa niini nga si Rahima Maulana nga barangay secretary sab human gipamusil sa Barangay Road sa Bulibod, Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte pasado alas 10 Domingo sa gabi. Sa investigasyon sa kapulisan, pauli na unta ang magtiayon dihang gibanhigan kini saan naa sa unom ka armadong sospek. Na-recover sa naitabuan ang basyo sa bala sa tag-as nga kalibre sa armas. Padayon pa ang investigasyon sa kapulisan ug sa motibo sa pagpatay. Patay sab sa laing insidente sa pagpamusil ang barangay kapitan sa Lagilayan, Isulan, Sultan Kudarat Province human gipusil Lunes sa gabi. Nailhan ang biktimang kapitan nga si Amado Serra Jr. 62 anyos. Sumala pa nga pauli na ni atong tungura ang kapitan gikan na Malengke dihang gipusil kini sa wala pa mailing sospek sulod sa iyang kotse. Padayon pa ang investigasyon sa kapulisan sa motibo ug posibleng sospek sa pagpamusil. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.